out ka na sa mong trabaho, Gulyat. Anong fair auton mo ko rin mo, sir? Tungod kay patay ka kaglihok. Kadiyot lang, sir. Doon na niya minatay nga malihok. Doktor, wa mo gyud mamaayo nga akong kagid. O di ba gitagaan naman kag resita? O lagi, Dok, wa gyud mawa. Bisog yun sa nakong paghid. Oo, sa may imong gipahid. Ang resita. Yeah! Mabuha ko ba yun? Agta, atagi kong numeros masyobi. Agta magyug ka. Ano ya? Dawata kini. Papel man lagi ni. Naadihang numero. Tiwasag palit. Usag tuig na kong mintin, anak. Langas ka! Gulyat, gahe jud kag ha? Oh, unsay kain na itiban? Mautana ka pa? Oh, ngayon naman naigot mo imong kabaw sa kong koral, ha? Oh, kay kabaw din akong gihigot, oy. PC mo na! Balot! Balot! Balot mo niya, balot! Ay, balot! Barika! Palit kag balot, sir? Utang mo na lang ko yung balot! Utang? Bolhot! Bolhot! Hayop ka, Gulyat! Sukmagod ka! Ah! Oh, hangin ra na ego, hangin ra. Oh, muna diya! Bantay ka lang! Makaigo mga kong hangin nga di makita, ikaw pa ka ha! Sana ni. Noy, Tiban, kumusta sa tatay ni mo? Unsay trabaho? Manaod og sungay? Unsay manaod og sungay, Noy? Nakadungog ba ko kaganina nga miingon sa nanay, ngatos kong tatay, ingon sa nanay ay, ikaw puldo? Tauran dyan ko ni mong sungay. Noy, Tiban, ikay nagkawat sa kubaboy, no? Ay patagag pasangil ha. Kawat ko taon. Nagtukang kawatan ko, ha? Bayaran lang ito ko sa klibo, mi. Unsay sa kalibo? Kadaot atong babuya? Nakita ning hukmanan Tiban Escudero nga ikaw sad-an sa kasong rape. Lugos! Maong silutan kag usa ka buwan nga mabilanggo. Yaha! Usara ka buwan eh, ha? Pagkatapos sa usa ka buwan, bitayon ka. Alright, class, draw an animal. Niya, sir. Mag-draw animal. Draw an animal, niya, sir. Niya akong drawing, sir. Animal na. Oh, oy, tao man lagi ni. Ingo ka, animal, tao man lagi ni. Ako nang ugangan, sir. Animal kayo na. Oy, diba ano nag-ubo-ubo magkadias lantay, ha? Ay, mamahin ako tayo, eh. Gusto na kong magminyo. Niya mag-ubo-ubo di ay ka. Ha? Rehearsal man ako, tay. Lolo Tiban, mga tiguang na gyud mo slula, no? Kumusta naman inyong kaminyoon, ha, Lolo? Ay, okay ra ka, Edre. So far, so good. Onsa? Nabuang man akong tatay, Gulyat. Ha? Ngano na buha mo, Noy? Gitiawan sa dilingon na to. Na, wag yun na tiawin, Noy. Gitinuod yun, ha?
Alright, Iban, what is the meaning of principal? Principal, sir, is the wife of principal. Very good. Itiban, mananagkat is tatay ni mo? O, Gulyat, astan taasag utong ako ang kato akong tatay, taas kay utong, musam ko na siya, di na mutunga. Kuyawa, no? Oh. Ay, mas tatay ni mo, no, eh. Missing pa. Butan eh. Sir, Hoy, lisensya, dakop ni, unsa may violation ako, sir? overspeeding. Okay na yatong dagan ako, sir. Ah, gibatian ko si mong naong, oy. Imo ni kaluhang namatay na itiban? O, Gulyat, og malipayon kay ko, nga namatay ni akong kaluha. Kay kaniadto, siya'y mangutang, ako'y mubayad. Karon, ako'y namatay, siya gilubong. Hoy, driver! Lisensya! Dakop ni! Lisensya! Unsa may akong sa, sir? Hinarman ka to akong pagpadagan. Ang imong sa kay 5 cups! Unsay 5 cups? 5 ang mikapyot! Noy, diba? Unsa may imong mga project, Noy? O, kanadi ay, Gulyat. Mga multo. Unsay bulto, Noy? Muna akong project. Ghost project. Ba? Buang nga, Gulyat. Goal kay tatay na pildi sa mayaging eleksyon. Pirting nakahilak. Ha? Nga naman, Noy? Nga mahilak man? Wa man siya makabutar niya. Tabla ra ba unta? Lo, nga nung musupa ka mong gida ng curfew? Oh, nga nung di man kumusupa ka na nga, di man lang yay kanila hatagag kagawasan sa pagsuroy! Gulyat, palitan akong sardinas. O, unsa man sa dinasan ni Tiban? Iyon na pa. Oy. May kuot man ko kasi bumbugan, oy. Ingon na ning baho, Gulyat. O, simuta, o. Salmon. Hay man ang akong iro. Milayas na nyor. O nga naman. Tungod si musultihan nga, dili makaog iro. Patay! Gulyat, mamatay gani ko, ay kong isods lungon, ha? Ha? Nga naman? Oh, maligo niya ko singot, singtanon ra ba ko? Ay! Noy, anong ingan naman yung mga restaurant o Gabi, Maria restaurant, nga mura ng pagkadje? Natural na, Gulyat. Kaya nga sa tagiya, ang bana si Abi. Ang asawa si Maria. Di Abi, Maria? Nung buang nga nasaang man ko, asa mo ko paingon na ning dana? Og mo di mano ka. Payong kastuog, mo disilya ka, paingon kaswa. Og mo atras ka, balik ka sa agi. Kanahan man ka kanong? Kanahan man katuhana ka? Sa gila kanahan, basta ako masaag. Deros nindot, tagini mo, eh. Asa ka to, oh. Ulagi mo rin kag si Judy Ann Santos. Puyo di taban, oy. Hibaw ko. Kajerjeron ka.
Usa ko ka anghel nga mitugpa sa yuta. Anghel? Huwag ka malagi balhibo. Balot pa man ko. Ngi! Dong, apit naman tingali ko mamatay. Magsapot pa yata ho. Nga magdungan kita kamatay. Una lang, day. Muapas lang unya ko. Ngi! Oh, niya. Oh, ang imo ni nitrato ha, tiban? Bata ka pa kaya ni. Anya? Bati ang daw di anya. Be, ambi ko na, be. Oo, dili man eh ka photogenic. Bati mo kay mong nangasos. Lainan ang nitratuha eh. Hanggaw bis naon mo. Di man ako naong. Ako man nilubot.